Nahimong mabulukon ug malampuson ang ikawalo ka tuig nga kasaulugan sa Silhig Festival sa Barangay Paknaan, Dakbayan sa Mandaue. Diin mga kapuso, nahitabo kini niadtong Domingo o gatusan usab ka mga tumatan-aw ang misaksi. Atong tanawon karon ang mga nagkadayang performances nga gipakita sa mga partisipante sa maong mabulukon nga kalihukan. Ani ang report. Napuno sa mga tao kining usa ka bahin sa karsada sa Barangay Paknaan nga misaksi sa street dancing atol sa ikawalo ka tuig nga Silhig Festival. Sa wala pa ang ritual showdown, nagtigi alang sa titulo nga Silhig Festival Queen 2019 ang 8 ka mga rayna sa matag contingents. Sa ritual showdown, tagsa-tagsang gipakita sa matag grupo ang ilang mabulukon nga performance. Adunay grupo nga mipakita sa kakugi sa mga naninda og silhig maong nakahuman sa pag-eskwela with flying colors. Aduna say nagpakita nga ga-trending ang silhig sa tibuok kalibutan tungod sa lahi nga kalidad niini nga ginama sa taga-barangay Paknaan. Human sa ritual showdown, gideklarar nga mananaog ang tribo maampuon sa Kalupe. Nakadawat sila og 25,000 pesos. Samtang first runner-up, ang tribo Kagapihanon, diin makadawat sila og 20,000 pesos. Second runner-up, ang pundok nagkahiusang Kabatanunan sa 6.5. Nakadawat sila og 15,000 pesos. Samtang makakuha og 8,000 pesos isip consolation prize ang ubang contingents. Mato ni Kapitan Malakia Soko sa Barangay Paknaan nga matag tuig nagkainggrande ug nagkadako ang Silhig Festival. Very successful. Unya nakakita ko nga murag ni-improve ang ila karon ng mga performance. That's why I am planning to increase in the next year nga festival sa ilang mga subsidies o might be ang ila pod nga ang prices gyud ay nindot mang ilang ipakita karon. Uban ni Demi Hernani ug Juvel Obiso, Luan Merondina, Balitang Besda.